Sudlang nining unang semana sa Agosto, tulo ka mga truck na ang gipamulta human mapakyas pagsubay sa lagda aron mapabiling limpyo ang National Highway sulod sa Dakbayan sa Talisay. Ano ang report ni Femari Dumabok? Duha ka mixer gusa ka truck di karga ang nakamulta sa miaging semana hangtod na sa miaging weekend. Unang nasita kining mixer truck tungod sa pagtagak-tagak sa semento dihang miagi sa Natalio Bacalso Avenue. Ang mga traffic enforcer misilhig sa semento aron dili mogahi ug mao na unyay hinungdan sa uneven surface sa daan. Samtang kining truck nga lapukon ang ligid nagtagak-tagak sa National Highway. Ug ang ikatulom, maong mixer nga gausik-usik ang karga nining oil sa Cebu South Coastal Road. Gipatawag na ang mga driver og tagduma sa nasgutang mga truck. Gisyuhan og citation ticket ang mga driver subay sa kalapasan sa trucking mud plus oil into highway. Gipamulta sila og tag sa kalibo ka peso sa una nilang kalapasan. Ning gihingusgan tungod kay kining mao nga mga insidente ug sa imong tan-awon mura siya og gamay pero nakahatag siya og kadelikado sa mga motorista ilabi na gid sa mga motor. So pinagi ana malikay nato sa disgrasya ang mga motor labi na gid ang katong pagkahuwad sa oil, pagkahuwad sa semento, pagkahuwad pod sa mga lapok. Samtang nitong Sabado sa sa buntag, ang uluhang bahin sa usa ka prime mover ang nasunog diha sa atbang sa Talisay City Fishport. Dali kini nga girespondihan sa City Toda o kabumbiruhan. So sa 30 minutos nga gipalong ang kayo. Maayo na lang nga way lain pa nga kadaot nga namugna ug wa ra makaapekto sa ubang motorista. Wala ra sa makaangin unya human magpasalamat sad mi sa driver kay wa gid sa magpada sa iyang karatol. Nakahimo pa gid siya sa pagpapadaplin sa iyang sakyanan hinungdan nga dali ra sad kay natong narespondihan. Ang ato wala niya ma-check daan daw sir, admit siya. Matud pa lang niya is doon na lang siya na matikdan nga ni kalit ug aso. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.